Sa pagkakaron, wapay nabantayang bagyo nga posibleng maka-apekto sa nasud, apan angayang mag-andam gihapon tungod sa matod sa PAGASA, posibleng usa o kaha, duha ka bagyo ang maumol ug mosu'od sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Sa naandang track matag buwan sa Mayo, posibleng moigo ang bagyo sa Eastern Visayas ug rumbohon nini ang Southern Luzon, apan mamahimo usab kining mubalik paingon sa gawas sa nasod. Subay sa heat index forecast sa PAGASA ug mga adlaw, mamahimong maabot sa danger level ang temperatura sa pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas, susama sa 42 degrees Celsius sa Katarman, Northern Samar ug Katbalugan sa Samar. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kay gayunan nga wanon ang Northern ug Eastern Samar, lakip na ang Leyte. Wa usab ipadaplin ang kahigayunan nga adunay mga localized thunderstorms sa ubang bahin sa nasod.